Cebu Archbishop Jose Palma midasig sa mga Sugboanon sa pagpalig-on na sa pagtuo ngadto sa labaw makagagahom ning pagsugod sa Bag-ong Tuig. Si Luan Mirondina sa report. Gisugat sa mga magtutuo, ang Bag-ong Tuig pinaagi sa pag-ampo. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, mihugup ang mga manimbahay, matag usa may pangaliupo ning pagsulod sa Bag-ong Tuig. Si Arsobispo Jose Palma sa iyang wali, midasig sa katawhan nga taliwa sa nasinating sunod-sunod nga mga pagsuway sa tuig 2020 sama sa pandemya ug mga bagyo. Aduna gihapoy rason nga magpasalamat ngadto sa Dios. For one, pagbuod sa Ginoo nga buhi pa kita o makaingon kita nganuman, and we usually repeat what we had been saying. We are here for a reason, and this is because we have a mission. Matod sa Arsobispo, sa pagsulod sa tuig 2021, mas palig-unon pa sa katawhan ang pagtuo ngadto sa Dios. Gihimug-atan usab niini ang dakong kasaulogan sa Kristohanong pagtuo, subay sa ika-500 ka tuig nga pagtisok sa kristiyanismo dinhi sa Sugbo. 2021 is a blessing, is a good year for us. Tungod kay labi na sa Cebu, we can claim dinhi man ang unang bunyag, dinhi man ginhatag ang imahe ni Senyor Santo Niño. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.